Handumanan sa kaawit. Ano ba da siyang kaagi karon? Mungkin sa kababay nga taga Laak Davao de Oro. Ang ato matatampo nagdasangan nga Leia. Gaulia, kuyog na mo rin gabi ha. Asa matagaw Annalyn? Na may disko sa laing barangay. Mga tuta. Di lang ko gawoy. Dili pa ako makamaong sayaw. Okay naman god, di ka mo kamuong sayaw. Kuyog lang ka na mo, aron malingaw sad ka ba? Kisa metong kauban. Naman si Agawli na fe. Mananggit sa kumamagaw ha. Masugot ka ma? Kinsa may imong kuyog. Ako rin mga igaagaw ma, si Gaw Annalyn ba o si Gaw Linafe. Magunsa man taon ka ng diskuhan, oy. Nga dili man ka makamaong mo sayaw. Tanaw-tanaw lang gud mo. Na sige, lakaw. Kaya ako lang unya kang apason didto. Sa ka, uy. Musi ka magkatawa diha gud. Kisa man dili magkatawa. Nga gitog tantuod ka ni tiya nga mo ari og diskuhan. Pero apason ka. Lagi gaw, uy. Pero okay ra, uy. Sabi ako musayaw. Tanaw rabi ako ninyo. Annalyn! Edoy! Ayaw na! Gitawag na gid ko sa akong mga barkada gaw. Ato na ko ha. Okay ra gaw, uy. Lakaw lang. Ani ako diri sa daplin. Lingkod lang ko din eh. Kalimong pa isa kong mga igaagaw nga nanayaw, uy. Hi! Oh. Pwede ka na pag-isayo, miss? Sorry ka, ayaw mi ko ha. Dili mo gud ko musayaw. Tanaw ra ko sa manayaw. Ah, mo ba? Kisa di mo pangan? Leia, Ah, ako sab si Eric. Ilan may edad mo? 15. Uy, hala. Bata pa din mo. Maguwang di ko nimo kay pwede uno naman ko. Ah, Di mo ka musayaw, pwede o magstorya-storya lang ta? okay naman. May uyab na ka, day? Wa pa, uy. Karong ba? Tinuod bitaw. Wa pa magkukuyuyap. Nga sa ato pa, pwede di ko manguyab mo. Ha? Dili pwede, uy. Kabata pa na ko, ah. Kasukaan kong mama. Aw, ayan ako magsaba ko. Di ko, uy. Pangita na naglaing nga imong panguyapan. Liya, uy. Liya ka raman di ay din he. Nganungan, ma? Mauli na ta, uy. Sakto na ang pagtanaw ni mong anang nanayaw. Sige, ma. Mayong gabi nang. Oh, gabi isa dong. Kinsa man ka? Si Eric na siya, ma. Bago na kong amigo. Oh, mo ba? Dong una na lang ni dong ha. Ako lang hatod din yun na. Oh, ayaw na dong, oy. Sige na nang, dam ko yung motor. Ihatod na lang mo. Nganong imo mamaihat to, Direk? Araw sa ba makatulog ko sa inyo, ha? Total, amiga naman ta. Musugot ka, ma, nga. Magpahatid ang Eric. Ay, sige na lang. Magpahatod na lang ta. Ay, salamat sa paghatod na mo dong ha. Okay na nga eh. Salamat, Rika. Ikaw, gid. Salamat pag ginasiya eh. Unya, do. Ari na do. Sige nang. Nang, Oh, mamisita ko niya ko ni Leia, ha? may problema na. Basta tinarulan ng imong tuyo sa akong anak. Ma. Unsa, ma? Naa si Eric? Oh, ato ba nga dito? Unsa mo ko niyang tuyo, ma? Lo, nung samantaon ka, oy. Dalaga baya ka. Natural na agi mamisita nimo. Sige na, ato ba nga to? Unsa di mong tuyo na ko, Eric? Manguyab ko nimo, Leia. Ha? Nanang hindi akong mama nimo nga manguyab ko nimo. Unya, okay rin si mama nga. Mag-uyab-uyab ko. Oh, okay naman siya kay nibaw man siyang tinarong akong tuyo dan nimo. Unya, unsa man? Uyab na ta? Kuyawa ko di mo. Dili pa ko makatanduan na, uy. Mao pagaw? Naday kay naila-ila unya nanguyab nimo? Wala ikaw, uy. Unya, imo ang gisugot. Wa pa ka, uy. Lo, anong dili mo kaganahan? Okay naman ka. Buutan naman siya. Aw, kung mauna, sugtagaw, aron makasuway ka og uyab. Tinuod ka, Leia. Imo na akong gisugot. Oh, Eric. Uyab na ta. Salamat intaw nga naluirog ka na ako, Leia. Salamat gid kayo. Walang ibaw isa. Pila na ta katuig so ta nagkauyab. Maugyod. Og dali pisag ko kay wagi ko nimo binuangi. Pinangga kayo ko nimo. Kana tungod kay love kayo ti Leia. Salamat, Rick. Ha? Mag-ipon? Oh, gusto na ako nga mag-ipon ta. Unya na ta magpakasal kung may dako ninyo natang kwarta. Musugot ka, Leia? Oh, ikaw. Kung mo imong gusto. Sige, magtipon ta. Dugay ko nang nakabli, ha? May gibuhat pa man gid ko dong. O hubog ka? Nga naman sa'yo ko bugo. Bukod ba ka?
Eric! Naunsisaman ka, uy. Hapit naman lang ka uli ni mas trabaho, hubog ka. Mahimo ba? Puno nga na ng pagsigini mong inom? Hoy, ayaw bugbuta kung hubog ko nga muli. Kadili na mong kwarta nga kong giinom. Eric! Nagkatog na si Eric. Ako na sisultihan nga magtus ako. Kung kapit na si mahimong amahan. Pero nasa ko ninon nga akong gipadlong nga nagsigilan siya giinom. Ay, Diyos ko. Tabangin taon ko nga makaya na akong among panagtipo ni Eric. Oh, Eric, may kauban malagi ka? Ako ang amiga, si Jean. Gwapa mo day kag asawa, Rick? Masawa ka kong bati. Day, paganda mo pagkaon, be. Aron, makakaon niya ako, amiga. Sure ka? Amiga tong Eric ang iyang gipaila-ila nimo. Mao may sulti niya ka. Go! Ayaw tayo pagtuuan na. Panid-in na sa Eric. Kay naa na ba nagsulti na ako nga permi nang ikakuyog ni Eric si Jean. Unsa? Sa'yo yan! Sa'yo yan! Sakit kayo kong buki mo gipira, Eric. Iko na! Ayaw ko buhat-buhati og storya ha. Niyab niya tong Jin. Kaya ako itong amiga. Sakpa ko ni mo! Wala, sa'yo gusto ni mo. Gusto ba na ha? Eric, kayo! Lugutan na naman kung kunin mo. Kunin mo pa siya kuyog kay may nakakita man nga magsige mo kuyog. Kung maguyog eh, uyab na niya ha. Uyab na na! Eric, tukmod ko ni mo. Bisit ka! Eric! Eric, asa ka ba ikaw? Ano yung kubiyahe? Sari! Dugo! Tabang! Tabang! Pastilan. Nakuha gyud ang imong gisabak tungod sa pagdapat ni Eric nimo. Ma, Di na ko gusto mabalik ka pa itong Eric, ha? Pero may kang napatan. dili na ko mabalik niya pa. Dili na lang ko sa ato. Unsa gaw? Mauna daw. Wala din sa atong dapit si Eric. Nibiya na dinhi ug nikuyog adtong Jean. Mga salbahe sila. Nga sa ato pa, may relasyon kita ay sila. Kibuang yung ko ni Eric. Salbahis ka, Eric! Ako nahibawaan nga nagkuyog sila si Eric ug Jean palayo sa among dapit. Sa pagkakaroon, nakamove on ako sa nahitabo sa kong kinabuhi. Kanimo, Eric, manghinaot ko nga malipayon kasi imong kinabuhi. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Yung adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko sa pangalan nga Marie. 17 years old, itago na lang sad ang akong address. Kung legal kini akong suliran, kabahin kini sa kahimtang nako sa akong uyab ug sa akong stepmother nga nagpakauwaw ug nagdaog-daog nako. Yung sabtan, sugdon ko atong 15 anyos pa lang ko. Ano ini ang mga panghitabo? Ma, laag ko sa ilang lin ha. Laag na pod! Diha naman gud ko sa ilang lin ma. Silingan nato ba? Nya, human man pod ko sa akong trabaho din sa bahay ma. Buntag asa ka moabot ha? Di lagi ma. Sa ila na lagi ko ni Lin. Nala sige! Temprano guli! Oh ma, salamat. Mayo kay gitugtad kang makala din sa amo sa imong ina-ina ni Marie. Muna sa nakong hayo daylin oy. Naanira ko din sa inyo mulaag. Daghan pag ahimang no usa ko tugtan. Ako, gananon pa ako nga ako nalay mula agito sa inyo. Kay maglisod lagi paglaag tungod ang imong ina-ina. Pero, pasila sa na imong stepmom, uy. Maldita gid kaayo. Mahadlok ko. Lagi. Wa ko kasabot ang kahigpit nako day. Pagpangga ba na o wa lang gyud siya ganahin nako. Nganong ka naman sad siya nagustuhan sa imong papa, uy nga. Ipulis imong mama. Nga maldita man kaayo. Buutan man gud si Papa good, paraygon. Ako man lang ang daog-daogon anak niya. Kay muslan og sugo. Labi na og wa nas Papa. Ay, luoyan ni mo day, uy. Nga nakaina-ina og baon kaayo. Kusog mga saba ni mo. Unya sa imong pangidaron, unalan ka pa. Pagkauwawan ka pa. Lagi. Kalayaso naman gani ko sa amo. Unsa? Uy, unya, asa man pag kapaingon? Ang among anikas amo ang silinga raman ta. Nagmagisgot og problema, uy. May pag mananatag salida, aron ta malingaw. Naman ko'y mga salida nga Korean day. Mga nindot story. Maka sana all gid ka. Sige. Mas may patuod, Daylin. Ang sa title, anak? 이번엔 틀리셨는데요.
Hala, ang gwapo. Gwapo kay sir ka. Nagino. Bagay man po sila sa girl, Dailin. Hala, uy, kang mga gwapo, gwapaan ang mga Korean, sa? Mara! Si Mama, Day. Unsa naman din ang orasa? Hala, hapon naman di ay Dailin. Giapas na kong mama. Nagdana sa nagbunal, day. Ma, Di ka gikan ha? diyan ako sa ilang lin, ma. Tanamig sa lida. Bakakunta! Away, ma! Away, ma! Aray, sakit ay! Pero di ka mo taga? Ha? Di ka matimaan? Mukunta kayo babayana ka? Buang ka! Ma! Basta na, ma! Maulmi ako, ma! Ano naman di ay? Tila na magkunta ka! Kasi may kao ko yung mga lasag niya, ha? Kami naman ni Lin, ma! Bisa pangutanan pa ni siya. Nanlaki na dyan ka! Asa man ikatol na ka, day? Nanlaki naman dyan ka? Ha? Nagkailangan ka naglaki ang sino? Nangulang ka na no? Ay! Nasa ka kinatanan ka! Marie! Bantayin mo nga mo lang kulit ang bato! Labayin ko ni Mama ang bata! May ko! Ano to ang akong inaina? Bisan og dako nako, dalagan ako, bunalan lang gihapon ko niya. Niya, dapatan. Pakauwawan ko og sulti bisan naa sa daghang mga tao. Balikason ko, ingnon ko nga nanguwag na kuno, bisan og mga barkada ra nako ang akong kuyog. Hangtod nga nang labay ang mga tuig, walang gihapon mausab ang akong inaina. Hangtod nga nakaila nako si Zeki. Nanguyab siya nako, ug ako dag siyang gisugot kay gaan ang buot ko niya. Kay siya tigtambag nako, kasumbongan sa akong mga problema. Og nakasabot sa akong sitwasyon kay nakasaksi sad siya kung giunsa ko pagdapat ug pagpakauwaw sa akong stepmom og mga bad words. Unya, Pwede ba na nimong ikihay mong stepmother? ha? Matawag ba ng child abuse ang iyang himo nimo? Kay minor pagod ka. Unya dapatan ka niya? Pasakitan kag sulti ha, di na maayo. Unsaon man sa paghimo ana? Asa man pupuduol? Magpangutan na takon kay say makatabang nimo ana. Ulayas na lang tingali ko sa amo, Zeki. Ha? Total, sige naman kong ingon ni Mama nga layas. Dugay naman sad kong kalayason sa amo. Maluoy lang ko ni Papa. Unya, asa basad ka? Dad ako sa inyo, Zeki. Ha? Kadiyat lang! Nibalik pang tingali si Zeki. Zek! Pauli sa ato, Mare. Pa! Sa ning makauna, uy. Giluod man ko niya. Mukhaon man unta ko ini sa una. Unsa lang? Resulta ng imong pundot no? Ni Magdos ka na no? Maptos. Tuod. Wala ko duga. Oh, naunsa na sa mo din, he? Nay! Imong anak ay pundotan ay nagsuka-suka. Magdos sa tingali na. Oh, unsa? Uy, ipamedikal tani imong anak oy. Ug ikihat itong laki, ug ato ipapriso. Unsa? Mano to gunis mare? Nagpamagdos atong lalaki ha. Magpwede siya natong ikiha ug ipapriso. Dili! Lagi mo balik pa ang akong regla. Magtulo na kabuwan. Ug nakabantay ko sa akong lawas nga nausab. Dili na lang mga pagkaon nga gusto na kong kanon kay luoron man ko. Ingon sa akong uyab na posibleng mabdus kuno ko. Ako mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Unsa may akong buhaton para mahunong na ang pagpakauwaw ug pagpanapat sa akong stepmother. Hindi ba nako siyang ireklamo ana? Asa man kumuduol? Posible ba siyang mapiso kay minor de edad pa man ko? Kaduhang pangutana. Nay nahitabo na mo sa akong uyab. Unya, wa na ko duga og 3 months. 24 na ang akong uyab, samtang ako 17 pa lang. Pwede ba nila pasakahan og kaso ang akong uyab kay minor de edad pa ko? Katulong pangutana, ikiha ko no sa akong papa o stepmother ang akong uyab o rape ay minor de edad pa ko. Di ba di ay makiha og rape ang akong uyab? Nga wa man ko pugsa sa akong uyab sa nahitabo namo. Kung sa may paagi, nga dili mapriso ang akong uyab, kay dili pa man sad may makasal. Ikaw pa ito katapusang pangutana. Niya ako karon sa bahay sa akong uyab, o pugson gid ko sa akong papa o ginaina o pauli dito sa amo. Kapugos magod sila nako sa pagpauli, kung kagustuhan nako nga ari lang ko sabay sa akong uyab. Lihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mare. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban nga ko ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, emotional,
problema sa mga ginadiling droga, kinsa ng mga anxiety, depression, kinsa na stress din ha, no? Kinsa na stress ug nagproblema sa ilahang kapikas, kapuyo, bana, asawa, amiga, higala, ka-live-in, katrabaho, silingan, no? Kinsa na din ha, naamang yun no? Ay mo kabalaka. Ako, si Attorney Elaine, mo'y mo hatag og tambag labi na sa mga punto legal nga mga aspeto ug sa mga ubang aspeto sa ato ang mga suliran nga pwede na to hatagag tambag, pwede kayo na, no? Ug tungod kay social distancing pa man gyud meron sa ako ang partner, di pa gyud mi pwede mag-uban sa studio, no? Kinahanglan sa gyud nga safety first kay naa pa man ang pandemya, wa pa mabot nasod ang ato ang bakuna, manghinaot nga ana unta no, nya maklaro kung unsa gining ato ang dawaton nga bakuna ug masusi gid unta ug maayo no nga epektibo ug taas-taas pod unta ug effectivity rate ang kaning ato ang makuha nga bakuna pohon and dili na unta madugay para mo end na ni ang kaning pandemic, bahalag na atay new normal, basta mahimo na gyud kay tang normal nga magkita-kita ta para pohon ang akong tingog na pod kuyog na gyud sa ko ang partner ang inyong mapaminaw matag adlaw, okay? Ang atong mga suwat suliran pwede nato ipadala sa email address nga suliran_612@yahoo.com or na atay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ito legal ta karong adlaw atong tawgon sa pangalan nga si Marie ang ato ang letter sender. Gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. Ato lang ning gitago ang iyahang pangalan, gitawag nato siya Marie. Si Marie wa niya gihatag ang iyahang address, no? So shout out lang ug hello lang sa mga padayon nga magsikig paminaw nato ug mga magsubaybay ug mga mo-comment dinha sa ato ang official writers page. Unang pangutana, unsa may akong buhaton para mahunong na ang pagpakauwaw ug pagpanapat sa akong stepmother? Pwede ba nako siyang ireklamo ana? Asa man ko moduol? Posible ba siyang mapriso kay minor de edad pa man ko? Okay. Ako asad mangutana lang sad gyud ko nimo Marie. Wa man kumulaba no nga sa imong ina-ina. Pero ako sa yung pangutana, unsa sad ka nga klase nga pagkabata. Basin pud og suwail ka, pabadlong ka, nga kanang imo pug kang ina-ina, gaan sad kaayo, sabay tawagan na, gaan og kamot, kanang dali ramang makabunal, gaan og kamot, no? Kanang ingon na timingan pug kag ingon ana ba, badlungon ba pug ka, kay ingon ikaw mismo sa imong suwat ingon man kag mulaag ka, di ba? So, ang maayo siguro nimo buhaton una, sulyahi ang imuhang papa nga naglisod ka, dili maayo, nasakitan ka, mahimo ba nga padlungon ang imong ina-ina kung unsaon ka pagtratar. Kung dili pa gani gyud na, pwede man ka mosulay lang sa adto sa barangay o i-report lang sa DSWD kay labi na sakto ka minor de edad man ka na mantay Child Abuse Act no nga dili gyud nato pwede butangan og dapatan og abusaran ang mga bata, so pwede ta mudangop dito para mabadlong lang sa. Og kung galing grabe na gyud kaayo no ang pagpanapat sa imuha, affected na ka mentally ug psychologically siyang mga pagpakauwaw, then that is a clear abuse unya ning suway naman taghangyo nga di lang unta no kanang tarungon lang kapag trata pwede na gyud ta mo file og kasong kriminal pagpatabang gyapon ta ana sa DSWD ug sa Children and Women's Help Desk sa police station labing duol nimo. Ikaduhang pangutana, naay nahitabo namo sa kuang uyab, unya wala na ko duga og 3 months. 24 na ang akong uyab, samtang ako 17 pa lang. Pwede ba nilang pasakahan og kaso ang akong uyab kay minor de edad pa ko? Well, ikaw ragyul makong kanang mga kiha, pwede sila mo file, labi na kay minor ka. Ang ako ang point, ang naabot naman ko ka sa edad, pangidaron nga, minor tinuod ka sa pangedad, pero ang imuhang panghuna-huna, dili ka inong way buot. Dili pong ingon nga gipugos ka, dili pong ingon nga wa po ka kasabot sa akto sa pagpakinghilawas, no? Nga naabusar ang imuhang pagkababay. I have a feeling nga di konsente po ka. Gigusto po to nimo kay nahigugma ka, nagauyab gud mo. So, I don't also think that it is fair nga maingon ta nga na ay rape nga nahitabo, no? And di man sad na kasulbaran sa inyong sitwasyon karon. Ang angay ninyong atubangon ug sagubagon is kung unsa may tulubagon. Kung buntis man gani gyud ka,
unsa may obligasyon tulubagon, unsay commitment no ni Nikki. But anha nimo ug sa bata. Di man sad ta moingon nga magminyo ka kay bata pa man ka, wa pa man kay buot. Wa pa may kasiguraduhan ang tanan, no? Pero at least man lang ang kunon ba ni niya, labi na ang ginikanan, 24 na ba ni trabaho, mo hatag ni siyang sustento, no? Things like that. So, mo tingay nang angay na tong atimano, no? Mga ginikanan kaysa sa magkiha-kiha tag rape nga kibaw gid ta. Una ra ba? Inyong anak mauining layas og muining puyo didto, no? Unya, wa gid tingali ni pong sa bata. Ikatulong pangutana. Ikiha ko no sa akong papa o ang stepmother ang akong uyab og rape kay menor de edad pa ko. Pwede ba diyang makiha og rape ang akong uyab nga wala man kupog sa mao lagi ni sa akong uyab. Sa nahitabo namo unsa may paagi nga dili mapriso ang akong uyab kay di pa man sad ni makasal. Ikaw gyud ang pinaka-importante nga mo testigo ana, no? At least man lang masuklian nimo ang kaayo nga gibuhat sa imuhang uyab nimo nga gidawat ka, gitambagan ka, gitabangan ka, nalang gyud nahitabo ninyong duha ug kung tinuod man nga wala ka pugsa, wa ka lugusa, wa ka abusari, then angay yung mo testigo ka, musulti ka o musaysay ka tinuod para masalbar ang imong uyab ug dili siya makiha, dili pod siya mapriso. Okay? Sunod og iyang katapusang pangutana ni ako karon sa balay sa ako ang uyab ug pugson gyud ko sa ako ang papa ug ina-ina ug pauli sa amo mapugos bagod ko nila nga sa pagpauli kung gustuhon na kung ari lang ko sa balay sa akong uyab. Well, sakto naman kas pangidaron, no? So I think this year 2021 2020 maning imuhang suwat namo nadawat, no? I think this year 18 years old naman ka pero dai bata man gyud gihapon ka kanang 18 no di man gyud ko kaingon nga kaya na gyud nimo tanan for sure wala pa kay kahuman og eskwela unya ang kanang ginikana ni Nikki or si Nikki mo paskwela na nimo mo patiwas nimo samtang maghatag sila og para palit gatas diaper tambal paskwela pud sa bata inig elementary ana puhon, no? Or adto gihapon ka sa imong ginikanan wa man siguro dautan kung gusto gyud ka dinha og okay pug ka maayo na pud kang pagkatratar, pero ang angay pud nimong buhaton is tarungon pud nimong storya ug hangyo pud ang imuhang papa ug imuhang ina-ina nga unta adto na lang ka didto kung ugalin man dili gyud mausab ang pagtratar sa imong ina-ina nimo. Pero ako mayngon jud ko kung ako imong pangutan-on mo pauli gyud unta kas inyong balay kay bata pa man kaayo ka para mag live in, no? Unya, pwede man na mapadayon ang inyong relasyon ba? No? Pero buhata lang ang sakto usa, ayaw sa pagdali. Kay lain pa man dapat kung ang imuhang priority, aning idara. Ang 18 years old, 17 years old, ang priority manguduntaan na ang pagskwela. Ug naghinaot ko nga kung maanak na nimo ang bata, no? Dili mawala ang imuhang pagpadayon sa pagkabot sa imong mga pangandoy. Kay maskig na anak kay anak unya dihang dapita makatabang gyud na for sure ang imong ginikanan. Okay? Mga sugintig paminaw hinaut unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Datak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Danao City, Cebu. Ang ato magkatampo nagkasingan nga Romuel. Chance ba ko mo? Nag-eskwela pa man guta. Ano mo ba doy? Okay lang ko rin mag-ubuhib to. Hindi lang mo nato pasalta ng atong pag-eskwela. Sorry, Well. Dili ko mahindo ba ito ng imong kukma. Mauna to, ha? Uy, mauna to. Ha? Mauna to, nung sabi na siya, eh. Ay, sabi mo na to. Ano sa kadila? Kamay may kuha nga ito, masugot ito mo. Ano magtili ba eh? Musas ni mo baya. Ayaw nagluwag-luwagi. Di ba sugto nga na. Kung
Char. Taw-taw naman yung kuningib niyo mo. Ang tubig ka rin. Huwag kaya pang kamaluan ako. Char, mo sa duwag kay gamay makaluwa din ako eh. Ang tinuod bitaw, Rinwell. Ganahan man sab ko nimo. Tinuod? O lagi. Mas na ka pa. O Rinwell, ako na kang gisugot. Salamat, Char. Ngawagin ko niyong panto sa dugay. Salamat kayo. Usang ginong ko rin mo. Ha? Sugtuli kang Charlene? Di pa ibitaw kay ko ba'y? Ngayon kong gidawat. Gisugot lagi ko niya. Good luck sa inyong relasyon ba'y? Unsa nin akong nabatian, Rimuel? Nga nag-uyab-uyab ka man ko, no? Ha? Tinuod ni? Oo, ma. Buwagin ang imong uyab, ha? Ma. Dili ba giingnan ta naman ka? Na dili ko gusto nga mag-uyab-uyab ka samtang nag-eskwela ka pa? Huwag mo ko na ako pasagding ako pag-eskwela, God. Bisang nag-uyab-uyab ko. Di sana! Ang akong gusto nga mohuman ka una sa imong pag-eskwela. Una ka musod anang uyab-uyab. Gusto buwagin ang imong uyab. Ma. Sige, buwagin na lang ko. Naman kay gusto sa mga inahan, pabuwagan ko. Kaya siya gusto nga mag-uyab-uyab ka samtang nag-eskwela pa ka. Buwagin na lang ko. Dito mabuwag. Rinwell, Ato ba tayo na akong kirikanan? Mabuwag na ta. unsa? Maayo kay nituman ka nako. Di sa ko gusto na masuko ka na ako, ma. Mang ako na lang gibuwagan nga akong uyab. Maayo. Abi ni mo Rimuel. Wa gyud ko'y sopa kung nag-uyab-uyab ka. O dili ba magninyo ka. Basta mahuman ka lang sa imong pag-eskwela ug may nindot ka na nga trabaho. Mao na imong gibuhat? O, Char. Rinwell, naman ka kasi imong ginikanan. Kinilang ako ginubuhaton. Ang di ka mawa na ako. Mga tabang na sa ako. Madali masayad si mama sa atong relasyon. Ay, may si Charlie. Kami na rin ako pinaabot ng gabihan, ha? May kailangan siya. Ay, aray, sakit to. Ay, ikaw kung siya na. Nabaws na kita. Ay, sweet sila. Ano siya bato pa sa bato ni? Well, kaniha pa ko nagkabantay ni mo. Nga wa kay tingog-tingog diha. Naunsa day ka? Oh, namupaw ka mong good. May problema ka? Unsa may mong problema, ha? Ikaw ang akong problema. Ha? Ako ang imong problema? Unsa may mong problema na ako? Wala na lang ang tako ng sugta. Kaya wala ka may gugman ako. Ramuel, kaysa pa kaingon ni mo nga ako mahigugman ni mo. Love di ka, Ramuel. Love? Lumaylain ka ng uyab? Unsa? Unsa uyab ko da? Ano, malimod ka pa? Nakita ti ka, Char, na may kaubang ka lalaki o malipayan pagit kayo mo. Katawa ka lang. O kisabay di magkatawa ni mo. Hindi man to akong uyab ang akong kauban. Ako man to amigo, akong kapabata. Tinood? Oo eh. Oh, kung gusto ka, ako siyang ipaila-ila ni mo. Ang mutuo ka gyud. Unsa man, gusto ka? Ayaw na. Mituon ako nimo. Salamat, Rinel. Dili ba ito po ka magpinuon ko nimo? Kay love ta kaayo ka. Love ka sa kinako, Charlene. Oops. Unya na dahil ang gakus-gakus ha. Unya na. Pasinasa unya ta pa inyo. Mufocus unya ta sa atong pag-eskwela. She's always Dali arang nila pa sa panahon sa. Wa lagi pa eh. Daw man na taong eskwela. Ug may trabaho na ta. Maugyod. Huwag panahon na nga. Putlong ka na itong relasyon. Ramuel, wasa pa ito na itong atong relasyon. Sorry, Char. Lain na ni mo rin mo eh. Wala kong tani mo pabuta sa ingon ining higayon. Kay imo ra pa dahil ko buwagan. Ano sa'yo buwagan? Putlo naman ka ni mga itong relasyon. Sa ato pag gusto na kagabagbuwag ta. Putlo na itong ato relasyon. Isip man nag-uyab kay gusto ko na magminyo na ta.
Mapapayawan ka. Okay. Ikaw ang gusto kong mahimong inahan sa akong mga anak. Sugot ka? Nabagmungo ta? Sugot ka ayo. Lagi. I love you, Charlene. I love you, Rimuel. Dako ang kalipay ni Charlene kay ako man siyang gipakaslan. Karon, may umabot naming anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.